Ay mga katiktik, di ami ila sa balay nila Gisa og ni Adel og ni Gisadil. Kay naglaag-laag mi diri kay perting inita dito sa amoa. Diri kay bugnaw man kadaghan magkahoy. Nya. Nanakay may putmos kay wa may biyahe sa papa ni Jisa. Gikuha mi dito. Sa kay pud mi dayon, di ana mi diri. Oh. Nag-inom na dayon mi og tanduay. Dextrose ni Lola Winding. Bigil ba sila? Tinda na sila in sila ba? Maone ang ilaki. Adel, ila convenience nga 7-Eleven. Oh, maone Adel. Kanahay mga katiktik ina ganyan. Nagtinda namin. Ato bang? Maone. Diri sa ilaw. Walay nga daan kay tamot kapuglaw. Ay mga katiktik, kani og listo mo magulay ani kundot sa kalabasa. Kalami ani gulayon. Oh, di palita oh. Amot ka manisya kasi siguro magulay ani kay man mga kuha ini kundot. Oh, sa gula ni kugaan inugma pa diretso. Na, makakuha makapuwito katulo. Kita yun, yawa na Ini kalabasa, wak mamok nawak muwak babak kamunga. At hindi naman timunga sa pag-ari dito, nawak. Ay mga katiktik, magpalit kong isda nga bulinaw kay magkilawon. Di ara. Naay bulinaw? Nagpilang kilo? Ha? Medyara. Yeah. Pwede balor 100 na, nobenta man to nga na eh. No, 100 Oh, na. kana 100 eh. 100 na. Oh, sobra to nga. Okay. Oh, mga katik-tik na aday bulinaw o presko. Ya, ilaw na namo ni. Mga natay, bulinaw maramang. Bulinaw niya sa oras na, please kulabay sa atong bulinaw niya para pang-silaw-silaw niya, pang-kuta. Bulinaw niya maramang. Pilisukan, pilisukan. Ilawon. Pulis tabay eh. Yaan ko na rito. Kuya atay pulis tabay. Mapasili ko gani pa ubiya. Dili man kay sa bilyar jud. Ayo pag sipo na bildi matapit na. Ay nakuha eh. Gagmay man. Nay, Bait. Ay nakuha gulo. Bilaw. Gagmay. Eh pagkita kang kuha ng i-vlog. ko na no. Wala, dili man tong ang pait anak ato mang gagko. Dong diri ba sa Palitan ako ng kuwan nito ka ng kuwan ba? Pepino. Baan ko at pala to kay kami ko ang. ay paano mo? Dahil na ko ga palitan ng pepino. Pino ba? Ipitan ni man. Wow! Sayang ba? No kay baba. Araw hangin.
Aden. Lablab pa po. Pait mi. Paano ito kuhan? Diri may kuhan namin oh. Ako palangga naman. Pre, mo, pre. Ara, oy. Mga katik-tik mo inom sa ako kahit nagtik-tik ko bulinaw. Tilawan lang ito mapait mga bulinaw. Langga naman sa imo. Puna to dalan si Peririk mi. Nang magkuhan ta ba na tayo mga magkabandi. Ito po ang doon. Ang biga kay kuhaan na mo dirari. Naway Bombay kay dag kuhan. Naway Bombay daw. Luy Ano may ano? balikan na sila ka? Nada. Bay na may balikan siya da. Ano na yung baligyan na, pre, na? Kompleto na da. Ang mga. Series da kompleto na. Pinolay wala. Mata mo dagan. Pero okay na, okay. Ay, kuhaan kita ba? Kuhaan nagbukog yun, ano ba? Kuha ng ID. Ulo rin, kuha. ID, one by one. Yan kuhan na ko. Pait man ang diri ang pait na katumong itong. Ga, ang resulta alas dos ka. Tinay ba ito ni Wala daw Bro. na kita ini. Ang way pait ani. Ug imo ni dito Gato ka magi isa sa ka. kuhan. Ano sa nagsugo ni mo? Gratis. Wala mo apit mo pa patong. Nakiling ko ka nung. Sige, magkaginom na ko no. Yung magagawa. Yan eh. Katik-tik nagkuhaan na mo ulo ang bulinaw kay ilaw na mo ni pait pa ni kuhaan. Pero dito sa Surigao nino, nagabot sa barutog igasya. Kani yun, tama. Law pagkani panhakon ra namo isaw-saw sa dagat. Wow! Malangoy dayon. Alas dos. Mapawaw, mapawaw. Unya pa na ang resulta. Dahil, itago, pre. Napawaw, wala na 3. Kailan ba 3? Alas dos. Baro na ko na Andro alas dos pa na kalayo pa. Makwit sa kung kuhan. Mato kay sa daw ko, no? Bayad Mato kay sa kabalog, no? Mudaw ko ato ko tibalog. Kantang na, beda ba? Di, ano, ang dali mo yung... Ito naman tanggal, yan naman yung ugat na. Ay mo, Atong kaan na kay ako bitaw kada pagpanganak nako Oh. 13 kabuk ako batawa mang jud ang ako bana diha. Pero ini uli jud niya kanang ako drive og dili siya ako drive ang sagol sa kanya. Oh. Ko ngano di ka mo ka Biblia ako dala ani. Oh. tama ka na. Tama ka na. Ako dala ani mabao to pag kuan naghantod nagdamgo-damgo ko nga Oh. nakapalit ang amo silingan og auto. Oh. Palit po daw mi. Na driver daw ang asawa atong amo silingan ako po daw nag-drive. Oh. Abot kay katong ako ba na ini katulog mag-brief raman. Oh. Wala ko dako tuna-una wala ko dako tuna-una La drive daw mi. Pag sa kadugay na ko daw ako nangambiyada daw kuno ko ka ako makauna. Sus dito mo na ako ano. Dito mo na ako makauna ako nangambiyada. Ilagot to kay wa ako tulog. Wala ko tulog kahit kay tulogod. Basta kay hapit ko ati masumbagi ay kay. Ano man mi? Hubog mo siya, suko. Usa mi nga mo. Siya nakulat ba o kung siya nagbuglo sa iyang panahian. Gadam mo To ni mo pato kani. Kaingong mo kani. Uy, ulok! Ulok! Abi mo kambiada na. Lain ang hapit ko masumbagi pero yung sukuan niya. Ang ina mo ni. Unsa rito klase nga kuhan? Ambot ka dali jud na anak katuot ang ako kay mga biyada kong anak man. Nya pag anak na ako kay nag dito man ko sa dirahan sa kagbugnot man ako kay biyada. Abin mo Gahi na mo kayo. Habi ka mo sumagan kay imong bana to hubog na kayo. Ako naman aluso man ako naman ginawa. Pati mo kurata. Ikaw na natulog. Igahe na kaya. Oy, binaka ng bis na. Kada tuot dali amo magbutang ng tana mi. Antek lagi perting dagana di tindog. Bali na pud tuod. Oy, hamimitas na pud tindog na sad. Bubali na tada sa katulog tuod. Ingkog dili na ko kay basin bitin na hinuon niya. Di halata mapatay sila. Di na mapik. Biki na ta. Apik.
Ay mga katik-tik, nakauli ni mi sa balay. Maura tong among vlog, inaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye!